ngadto sa pagpamalandong mahitungod sa buhat sa Ginoo nga makagiya kanato diha sa pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Diosnon. Mga igsuon, ang saad sa Ginoo dili gayud mapakyas. Ang iya mga saad dili gayud pakyason. Ug nagdasig kini kanato nga taliwala sa mga kadautan, taliwala sa kasakitan, kalisod ug uban pa nga atong masinati sa atong pagpanaw padulong sa kahimayaan. Magpabilin kita diha sa kalig-on sa pagsubay sa dalan nga maghatod kanato sa kinabuhing walay katapusan. Ang mga kalisod, kalisdanan, kapildihan, kasakitan, pag-antos, o guban pa, bunga sa atong mga buhat nining kalibutana, gumikan sa sala. Apan si Propeta Isaías, sa unang pagbasa, naghatag kanatog kadasig, nga ang Ginoo maghupay gayod sa mga nag-antos, sa mga nanginahanglan, sa mga kabos o linupigan. Maghari gayod siya, ug maanaa ang walay katapusang kalipay ug pagmaya. Kaya mga buta makakita, mga bungol makadungog, ang mga tubig mudagayday, ug uban pa. Munang imbis nga maluya kita, o imbis mawad-an kita og paglaom, magmadasigon hinuon kita sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo, taliwala sa mga kasakitan nga dili maayo, taliwala sa atong mga kasinatian nga nasinati ning kalibutana nga mo'y magduot kanato ngadto o magdala kanato ngadto sa pagkawalay paglaom, sa mga pagsulay nga atong masinati matag karon ug unya. Atong hinumduman ang Ginoo mao gayud ang atong paglaom. Ang Ginoo gayud ang atong dalangpanan ug wala nay lain. Ang gugma ug kaluoy sa Ginoo, ang gugma ug kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo nga kundiin magipadayag diha sa ebanghelyo karon. Ingon man ang pagtuo ug pagsalig sa mga masakiton, maoy nakaayo ug nakahupay kanila. Iba ato nadungo nga giayo sa Ginoo ang mga masakiton, ang mga bungol, ang mga amang. Ug unsa may nagdala niini, unsa may nakapaayo niini kanila. Una, ang ilang pagtuo ug pagsalig ngadto sa Dios. Tungod niini nakatagamtam sila og milagro o nakatagamtam sila og hingpit nga kaayuhan. Ug tungod sa kaluoy ug gugma sa Dios, giayo sila. Mga igsuon, kini nga panghitabo, kini nga kasaysayan nga itong nadungog diya sa ebanghelyo, nagdapit usab kanato sa pagduol sa Dios, uban ang dakong pagtuo ug hugot nga pagsalig ug sa kamapaubsanon. Pangayuon nato ang tabang ug kaluoy sa Ginoo nining panahon karon nga nagkaguliyang sa nagkalain-lain matang sa kasalanan, panahon o kalibutan nga puno sa pagsulay. Pangayoon nato ang tabang sa Dios. Pangayoon nato ang iyang kaluoy. Pangayoon nato ang iyang gamhanang kamot nga mutapion sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi aron sa ingon makatagamtam usab kita kahupayan sa tumagi pangbati, lawas ug kalag. Ug mapaubsanon kita at ubangan sa Dios. Kaya wala kita'y mahimo kung wala ang Ginoo. Ang tanan nga mga maayong butang atong nasinati ning kalibutana, iya sa Dios. Angay kitang muluhod, angay kitang magpaubos og mangayod pasaylo ngadto kaniya. Og madangob matag karon og unya diha sa tagsa ka kinabuhi. Manang isip mga sumusunod og mituo kang Kristo. Si Santiago sa ikaduhang pagbasa nag-awhag kanato nga pamation ug dili unta nato pakyason ang tawag sa Dios sa pagbag-o sa atong kinabuhi, ug baslan nato ang kaayo, gugma ug kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi, diha sa katarong, diha sa kaangayan, diha sa pagkamapaubsanon, ug pagkakabos, diha sa Ginoo. Tarungon nato atong kinabuhi ining kalibutana. Ayuhon nato atong kinabuhi, susihon nato matag karon og unya.
Kung ang atong gipuy-an nga kinabuhi, kinabuhing Kristohanon ba o kinabuhing yawanon? Munang angay kita mamalandong. Ang Dios kanunay nagpadagayday siyang grasya. Kanunay naluoy yung nahigugma kanato. Kanunay nagpaabot kanato. Kanunay nangita kanato. Kung kanusa kita mo balik ngadto kaniya, kinautunta nga dili usab nato pakyason ang Ginoo sa iyang tawag kanato. Sa mga wala niya pakyasa ang iyang mga saad alang kanato, ang saad sa kaluwasan, ang saad sa kinabuhing walay katapusan. Pamation nato ang iyang tawag. Ug dili nato sa pakyason. Ug maningkamot kita diya sa pagpuyo sa kinabuhi, sa katarong, sa kaangayan, sa pagkamapaubsanon, ilabi na gayud, maghinigugma ay kita. Sama ang Dios na higugma kanato. Kung sa ingon ani nga paagi, nakatagamtam kayo kitag hingpit nga kahupayan, hingpit nga kaayuhan sa atong mga balatian, dili lang physical, kundi spiritual. Ang mga pagtulunan sa Dios, mao ang mga giya diha sa atong pagkinabuhi sa Kristohanon nga kinabuhi. Busa paningkamutan nato kini makaigsunan kyud ni Kristo. Pangayon sab nato ang panabang sa atong mahal nga Birhen Maria. Nga kun diin siya mismo ang salamin nining maong bertud, nining maong maayo nga gawi nga gipakita niya kanato sa dinhi pa sa kalibutan nga angay sa matong sundon ug pinaagi sa pangaliya sa atong inahan nga si Maria. Dunggon unta sa Ginoo ang atuang mga dangoy-ngoy. Dunggon unta sa Ginoo ang atuang pangaliyupo. Ug ipatagamtam unta niya diha sa tag sa kakinabuhi ang kaayuhan, lawas ug kalag. Hinaot pa unta.